Tinong ano ko. Hello mga kabay, kumusta mong tanan? Long time no look. Rest time na nako. So nata sa golden room. This is my room. Nagkuan ng namlansa. Namlansa ko ganiya. Anong suga? Aircon. Suga. Namlansa sa akong mga bay, di akong pansahon diri. Kumusta man mo? Kuan wala pa ko na nag-update kay wala pa ko sige live pa kay nagbinutan pa ko eh. Nagbinutan pa ko mga bay. Nakakunik pa siya sa TV room. TV room, sige dyan ka lang sa TV room. Magtasking sa ko sa ako ang pupo. Entras mamalansa ko. Rest time na mga bay pag Biyernes. Pag Biyernes walay luto. Pero karon nagluto lang kong steak. Beef steak kay naamang ko'y sakit ang asawa sa among alaga ug si alaga pod. Dapat pag Biyernes manglakaw man na sila. Kaon sa gawas. Huwebes mga bay. 1 week naman kuno. So, memorize na nako akong trabaho. Naabot ko diri yon sa tong adlaw ako naabot. Miyerkules. Saramong tong isa. Ako sa ani ipang live ni akong mga pupubay. Kay ay naaraman diri ang aritis nga akong gipangita. Wala ko isa karitis. Isa lang. Kumusta man mong tanan mga bay? Gimingaw na muna ako. Wala ko i-update. Nagbinutan pa ko. Nagbinutan pa ko bay. Wala dyan problema diri bay ay. Ang ila bitong luto diri tagsara ka putahe. Kanang lunis ra magtulo ka putahe. Tulo ka putahe pinakataas na. Layo ra kay sa akong kusina dito sa gibiyaan. Grabe ang putay kada adlaw. Pero dili, grabe lang diri kalimpyo. Kinahanglan gid masaminan ang tanang gamit. Magkinuskos gyud taman sa mga gamit. Iniguman og gamit hugas diretso nya dry diretso. Pero dili man tanan hugasan kay naa sila dishwasher diri. So katong mga plato, mga tasa, kailangan mga kutsara nga mga silver nga pwede sa dishwasher. Dito ra amo arang kuan og hugaw. Pero mostly sa ilang gipanggamit dishwasher bay. Di pares dito sa kuan nga ang hugasan din ram perting daghana. Mo di na makaya to og dry. Madry lang kung Ramadan kay daghan mi. Pero diri anam kay bay, anam kay tanan. Sa pamagtasking sa ako diri. Ito pa akong mga kuan dito ba yun. Di pa usa diri. Magkuan sa ako magtasking sa kubay. Tulo ka bok cellphone. Tulo ka bok cellphone ako bay. Kay namo ko extra income ko diri may na lang ni ba. Dugang-dugang sa kuan mga galastuhan. Makatabang ra bang yun. Sapa. Sa ako ang guning anak nga account by kani sa kuning anak ay kitinday kag team baby girl. Dako man guning per hour. Muna ako rin paning kamutan bi pila namin ay naumanan ako ang halaka nabili na ako sa amin. Nanangid man ko sa akong amo. Ay, nabili na akong sa amin. Ako sa kuwaon ba ya? Ilaag ta mo sa akong kusina ha. Duha akong kusina. Isa ako sa aning ako sa tangtangon ng naong ani. I-opsan akong video. Na ako'y kaugalingon diring susi bay sa akong kwarto ug sa sulod sa balay. Nanangid lang ko sa kong nara. Mong gawas o. Kuan diri alas 4. 2 sa hapon.
Diri akong kwarto, ako raw sa diri. Di among garden ba yo? Dako kay ni among balay, katunga rang balay ni mungaan. Kaning na itom sa ko ani. Ana akong gibutan nga Team Island. Ako ani. Kani diri sa sulod sa balay. Kay naam gud sa gawas akong kwarto. Nabili na ko sa amin. Hi Saka, namiro diri, namiro. Si Osaka. Osaka, hello. Muna akong kusina bay, diri ko magluto. Pero diri og dito, duha akong kusina oh. Tura akong sa amin, Ginoo tabang mananabang. Sa amin Marika. Diri ko magluto bay. Diri ko kusina sinaw kay tanan bay hasta diha sinaw na. Tanan gamit sinaw. Kasaminan. Kuan sana ko kung sa amin. Di akong kusina. Kusina na ko ni. Di mi magluto. Diba? Dako kay kung kusina. Kusina di amo. Osaka. Si Osaka, buutan kayo. Japanese dog mango na siya. Japanese dog. Bye-bye Osaka. I will rest a little bit. See you later. Bye. Tanaw man ka, kuyog ka? Kuyog ka na ko? Cute kaya mong iro. Dira mong gawas diri bay ay. Sus, nabilin pag lang sa amin. Tingala na si ma'am. Na dito si amo nagtanaw TV sa iyang sala nga perting dako ah. Ako'y kuan diri. Flower sa gawas akong balay, dira akong balay bay. Kura sa diri bay. Napili na akong sa amin. Naghuman na bakit ko? Wala lagi mo'y comment. Asa inyong comment? Wala ko'y comment makitaan ba eh. Tricky. Naka 47 minutes. Napa ko'y mga flower dire. Buongon. Para humot akong kwarto. Nagpanit man ko buongon gahapon. Kung gihimong flower ang kuan. Panit. Bay, wala ko'y makita ang comment. Naunsa naman eh. Muna akong kwarto. Presenting. Nanawag si Angeline. Ngano man bay? Nag-live ko bay? Ngano ka nanawag ng bayanan ni? Si Angeline bay siya yung nagpasok sa akin dito. Nirecommend niya ako. Sabi ng mga kasama ko, salamat daw kay Angie. Nagpasalamat sila. Wala sila nagmahay sa gipasok ni Angie. Nabinutan pa man ko. This is my room. Duha ang akong cabinet, puro puti. This is my bed, ang akong uniform, plansahonon. Ang laba diri bay inig ugan na dili na ka magwasos-waswas. Butang nimo sa kuan sani sa automatic, pagkahuman nimo butang sa automatic, butang na pud nimo sa dryer. Ini kuha ugan na, mo na ni siya. Ready to plancha na. Dayon. Wala ka, huwag mo na inagpatay.
This is my bathroom bay. Diba? Ipangambog na sana ako akong kuan ha. Ako ang CR. Kaya ang kasilyas dito bertig yung kuan na gamaya. Dara diri ang po ng kaldero. Tugnaw. Mamalansa sa kubay. Maura to kung update sa inyo ha. Wala man ko'y makitaan nga mga comment na unsa ka ni. Asa man ni nakakunik. Wala ko'y 200 plus 244 million in the house. Mega love shout out sa inyong tanan. Nya ako nang ginan akong amo nga. Kanang if you need anything ma'am, I'm just in my room. I'm ironing my uniform. Sabi niya, okay, no problem. Walay libog niya mga amo ba? Upat ra kabuk among alaga diri. Tulumi ka buok. Tulumi ka buok diri. Halaka, wala pa man ko diri naka-tasking. Time pa asa naman ko. Wala na oras. 4, 5, 6. Tama na ba ni LCT? Ano naunsa naman eh? Be extra income nako ni bay. Duhan ako katuig diri kapin. Diri ko nakautang, diri pud ko nakabayad og utang. Haluin naman diri. Kaya na withdraw naman na ako ganina. Muna wala na si sulod. I-withdraw na kay ting bayad na sa co-op. Hindi ko loan sa co-op bay 200,000, 15K a month. Napadjula yung mga loan. Maura man akong loan. Napadjula yung utang sa mga tao. Muna maning kamang di ko animayo bay. Yung taon. Nagbinutan pa ko usa ka semana kay pang memorize pa nako tanan. Pero meron akong luto. Ilang gisulayan ang ako ang masbos diay. Very good daw. Tapos gisunod nga luto, masbos laham, very good din. Tapos gipaluto sad ko nila og mahashi. Lain man ilang mahashi diri kay tanan-tanan na sagol-sagol na tanan. Tangan nagurag anab, gibutangan na og katong hinumdum sa akong gibuhat sa una katong mga kamatis, mga capsicum, nya kaning sibuyas, dayon kusa, unsa ganin sa English ning kusa ha? Zucchini, dayon talong, katong butangan bitaw gray sa sulod. Oy, the best. Ingon sila sa kuha. Malipay po din tahon ko, oy. Giiksa man ko dahil diri bay sa luto, kay luto ug gid akong trabaho. Pero kinahanglan jud nga kanang kuan kanang na perfect jud ba. Lahi ilang timplada. Pero gi-try nila sa ang akong timpla. Okay daw sa ilaha akong timpla. Kailahi man kunog timplada. Muna mga bay, napasalamat po ko karon steak ang giluto. Steak ra bay, 2 ka buok steak, 2 ka slice sa baka. Para ra sa mong alaga nga kuan bunso. Nya si nanay sa tatay, mangaon man sila bahaw bay. Gusto nila na idukot. Nagkatawa jud ko. Mangaon sila diri bahaw. Di para kang sunoy og himungaan nga. One time lang, kinauma di na sila mukaon. One time lang sila, dili kay mangaon sila bahaw. Kanang bitong mga leftover gahapon, ipainit pa. Dili magluto kung dili mahurot na mga leftover. Okay kay sila ay, walay problema, simple ra kay kinabuhi. Simple kay ilang kinabuhi ba? Way libog. Pero kinahanglan yun ang pinakaluto nako diri Domingo. Lunes, ang Lunes mo busy kay bay kay marag family ko anila ba kanang magkita-kita bitaw sila tanang mga anak mga nihog ang mga asawa siyang anak kay ang akong nibawaan manggudno pag ang lalaki diri magminyo sa balay sa ginikanan magpuyo pero sila diri ang mga alaga ng mga lalaki naglain man og balay ang usaray naa diri usara ang mong alaga diri ang asawa wala pa sila anak kung mga anak na nagmastiral pa manggod babay
Nya kung mga anak na mukuha ni sila og kuan kung nana sila baby. Dayon ang iyang mga anak kada Lunes diri magkita-kita sila. Mga family day nila ba kada Lunes. Dayon Martes, Miyerkules akong luto. Pagka Huwebes wala na po'y luto. Kaya dito sila mukaon sa inahan sa among-among nga babayi. Muna kanang adlaw sa Huwebes diri ra jud ang tulo. Kuan na namo bali general cleaning na namo. Bisag limpyo na kaino, sinaw na kaistanan. Pasinawon pag yun. Bisag limpyo na kaayo, nakita ninyo limpyo kayo. Pero kinahanglan gid kada Huwebes limpyuhan, tuyokon tanan, trapuhan, katkaton, gahapon de. Nagkinatkat man ko gahapon, dugay-dugay man nila na wala malimpyo kay sila raman duha di nila makaya ba. So medyo hugaw jud kay gahapon. Daghan kong natigo mga abog gahapon, kat-kat ko dito sa mga kabinet sa ibabaw. Hasta tong lutuan katong yung exhaust niya. Kat-katon to nako. Ako tong gipasinaw. Nga ang mga exhaust na pagtangtangon gitong kuan. Basta grabe sila di kalimpiada. Grabe kalimpiada. Pero daan ako giinan sa akong among mga babae ba. Katong nag-interview sa sakwa pag first day nako. First day nako sa work. Diba? Karon man ko naabot udto. For example, karon ko naabot no udto. Ilahas akong gi papahulay. Bisag nakapahulay nagug ko sa kuan accommodation. Papahulay sa ko nila. Pagka maginaumang interview ko ni nanay. Sa naman ang lasyon, nagahi naman akong kamot kay sige panabon, hala, kuskus. Kuskus kay diri maibay. Ingnan ako niya nga kanang sa limpyo daw. Kinahanglan daw limpyo ka na kaayo kay ningon siya nga kanang kuan daw siya kanang sani masilan yun kuno siya kaayo sa limpyo. Dapat limpyo yun. Kay kayong kauban ako diri dugay na kaayo ni sa ilahan no. Pero anaon pa niya, mangana pa siya kung naiabog. Dahil wala man may comment, uy di man ta makatabi ani. Wala man may comment. Naon sa kanya akong live mo may comment. Yung karon bay relax sa kay Bernice bay. Ang Bernice mo iting laban namo, iting pamalansa namo. Pero naglaban naman ko kahapon mintras na nangabgab ko dito sa sulod. Halang baling kinatkat na ako dito. Nagtakaan ko diri sa akong labon. Diri sa luyo. Kaning taga Maniho. Kay di na ko musaka dito sa rooftop. Dari ra ko makilaba ko diri ni kuya. Kuya, pako na patakang ako sa akong labonon. Nya, after 1 hour balikan ako kay ako na pong ubutang sa dryer. Gamay ra man ni. Unya ra ko mamlansa uy ma. Ligid-ligid sa ako bay. Manapang naaman dai ko live ko duha. Di ako mga live diri tuwing-tuwason. Wala ko kakuan ganina kay nawala ilang internet ganiha bay karon panibalik. Okay, bye-bye na ninyong tanan. Maura tong akong update karong adlaw. Di ba? Sa pao kasi mana, pwede na akong hamisa. Walay filter na wala na may filter karon ang Facebook. Bye. Thank you so much. Kay maghinay-hinay ko pamalansa mintras nag-live ko na ko live dito isa. Napug ko live diri isa. Di ba? Maningkamot, maningkamang jutaman. Yeah, before ko mo trabaho na ako yung mga prayer po diri ba. I-screenshot ninyo. Prayer. Na-blurred lagi siya eh. Prayer for the family, tapos prayer for guidance po. Muning duha ako ang sige pangadji ay ako malakaw. Ay ako musudid sa akong trabaho. Kaya naman ni sa gawas gud akong kwarto. Tagaan ko nila giyawi sa sulod. Okay, bye-bye na ninyo. Darang snowbird napilaghan dire. Akong dala snowbird white rabbit. Dapay biskwit. Gipalitan ko sa akong kauban. Snack daw nako. Wala pa nako eh. Ini gabi siguro.
Nga diri ang gipadala sa akong mga kaubanan sa Pikas Balay. Ilahan ng mga padala. Napuno na niya akong kabinet kanina. Mga pang-ilawom na ko. Diba? Diara akong diaper. Diba? Ito pa diaper dito. Daghan kislang diaper di panghatag. Diri ako mga bedsheet. Tagaan po ko sapatos sa akong kauban. Original ra ba ni? Ano sa mga sapatos sa? Original ni Bayo. Basta na itatak sa lapalapa. So, utong daw na ko ining diok na ko. Thank you very big. Dara ko mga panglakaw. Laigat kayong katabang. Napay kabinet sa panglakaw. Tapos, kabinet sa pangtrabaho. Daghan kay uniform. Panaplansya ang uban. Di adiri ang pantulog. Di apod ang tuwalya sa pang-araw-araw. Tuapod ang hair dryer. Ano pa? Di apa diri ang mga dalagikan sa Pilipinas. Di ara diri ang pangilok, pamahumot. Di adiri ang mga grasya nga gipanghatag nila. Nagtigom na kong paper bag. Kani gipanglabay na manibay. Nindot man kayo ang plato. Darao. Nindot kayo ang plato ba? Ipanglabay naman ni. Kuan na bi. Pwede butang alahas. Mamani siya. Kung himungaan pa ni, di niya hatag. Yan yung kuwaon. Pwede butang alahas. Nadiri akong hikaw. Diba? Nadiri ang sinsiyo sa Pilipinas. Mga daghan kong sinsiyo ikan sa Pilipinas. Namanit naman ko. Namasuran ako. Okay, bye. Bye na ninyo. Wala na dyan comment. Ay, sorry kayo ninyo. Daghang salamat sa inyo pagmarites. Migalab shoutout na lang sa inyo ang tanan. Pasalamat ko dako sa kahitasaan labang makagawom sa tanan. Sa akong kahimtang diri. Okay pa sa alright. As in, okay pa sa alright. Sa pagkakaroon, magkugi sa gidugtaman. Kaya amo biyang sahod diri, depende sa among performance. Muna magkugi jud taman. Nakaroon maghulat na lang ko sa tawag. Manawag na daw si ma'am diri nako kung mukaon na sila. Kaya pa may daghang bahaw dito sa rep. Inito naman to nako. Gikan ba ito sa silingan. Hinatag sa iyang nanay sa silingan ba. Gabi lang dala gabi. Akong gilutuan nun sa si alaga ra namo usa ka buok. Mura yung taon. Laay kayo ay trabaho. Sige lang kung balik-balik tutuyok kay basig. Maginili po ko dito ba para kunyari busy ba. Dito ari na po diri. Ali na diri. Ali na dito. 1M. Sige. Okay, bye-bye na ninyo mga boy. Wala dyan comment. I'm very sorry. Wala ko'y ka-istorya. Hindutag na ko'y ka-istorya. Wala ko'y makitang comment ninyo. Ang ako arang tambok bila ko nakita. Bye ninyong tanan. Dagan salamat. Di ra ba